Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Nag-atubang na ato sa hearing sa LTFRB Region 11 kagahapon ang nagreklamong pasahero ug ang taxi driver nga gireklamo kay naningil og sobra-sobra sa pamiliti sa Davao City. Ano report ni John D. Esteban. Ano mang ibuhat na din mo na? Klaro sa niluhod ug nagbakho. Nanangayo og pasaylo ang taxi driver sa nagreklamong magtiayon nga pasahero. Kay 3,000 pesos matud pa ang gisingil kanila gikan sa Davao International Airport paingon sa Davao City Overland Transport Terminal nga anaara sa kapin 12 ka kilometro ang gilayon. Una nang nag-viral ang mga reklamo online nga paspas nga giaksyonan sa LTFRB 11 hangtod sa nailhan ang driver sa tabang sa Kaap, Davao. Nagkaatubang ang duha ka kampo sa hearing sa opisina sa LTFRB 11 kagahapon sa hapon. Apan ang pasahero dili magpaareglo. Kujong kuan na mga panggid nga dili na yung siya ka-drive kay basig mabuhat pa na sa lain ba. Ang taxi driver miingon nga nalipat ra gyud daw siya kay ang iyahang pagtuo 300 pesos ang gitulo sa pasahero kay ang patak daw sa metro 270 pesos. Mislok. Na-mislok nimo. Unsay tan-aw unta nimo ato? Tanaw ko tanaw 300. Oo. Hindi ko biwa na kung price na. 1,000 man tay. Kung di ko yung lap na unay mo complete na Kano sa mga nakabantay nga 3,000 imong gunit? pag iya na support na ko tanan kay mo limit ko. Pero daan ng gibarguan sa pasahero nga 2,970 pesos ang iyahang nakita sa metro ug nakiglalis pa siya nganong mahal ra daw kaayo. Ako yung basa atong nasa metro 2,970 yun. Sige na kung yung dako ba. O nakabalo man siya nga 3,000 akong yatag. Iyang tangi ko anong sobra. Sa karon gipaabot na lang ang desisyon sa LTFRB 11 sa mong kaso. Ugaling mapamatud ang dunay salaod ang driver, pwede ma-revoke ang iyahang lisensya o pamultahon kini hasta ang operator. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.